Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan, nga nasunod ang trabaho no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Karon no, di ta maglangan, di ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Uji Kumpuk Lakasang. Budbud o Bibingka. Ang Hercules. Oo. Oh, Maria Picat. Ang babae nga mo'y tanan alang nako. Ang nag-inusar ang babae nga akong gimahal. Ug tag-iya sa akong kasing-kasing. Char. Ug wala ko'y laing babae nga mahalon pa. Nga magpanag-iya sa akong dughan. Si Anhing Maria Picat lang. Siya lang, Hercules. Oh, char that comb that bitch. Nagkailos namang mga kanahan. Alkansi ko inida. Naaslay bulingon. Samtang ako tapot lawas lang. Ungaw ko iniron. WP. Meaning? WP. Way panty, way bra. Makanagot. Bay, jigaw! Tadawang, malditang silanat sa unahan. Ano man na siya? Nagsigig paso-paso niya. Nagkumot-kumot sa buhok. Nagkakabuhok kay murag witch. Murag turo nga. Nag-aso-aso ang ilong. Bangag sa ilong. Thank you, Ate Takla. Saon sa Gian? Kuno panimot at achiyan imo piya ato tapit. Dili unta chiyan lipay. Gian, Dili unta chiyan churalain dapit. Kakaon lami pagkaon. Dili unta chiyan ligo dagat. Gian, Tapos sa unta chiyan permi katina papanakutok mo. Pakanon lawag papoy. Bunokon. dili na ka na mahitabo pa, Gian. At takla. Dili og dili ko ka na tugutan pang mahitabo. Kay samtang buhi pa ning ati takla nimo. Panalipdan og panggaon ti ka. Igsuon na nga akong pag-ila nimo, Gian. Manghud ko. Ate takla. At inako. Ay, makalagot. Bigid aning kahimtanga. Ay, wako maanad ini. Ungaw kaya akong gibati. Lala, what happened? Huh? What's the matter? Huh? Naroon yung pangus mo ka niya? Mura ka magbaboy iring bon? Kinamda mo, Gart, oy. Naglagot na ba ko, ha? Kisa mo yung mong gikalagutan? Silang tanan. Aw, pamusilon na silang tanan! Oh, Bogart. Kanara rin mong problema? Kaya simple. Hot doon akong bala sa akong armas. Bang! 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 Uy, ni sobra. Oh, gidada ni mong imong pusil? Wanod, Oo, utok ni mo, Bogart, oy. tuman sa yubak sa motor na akong ibutang. Para safety ba? Pero, yun na, paragot. Anong naglagot, magka? Paminaw, ha? Ingon ining nahitabo. Huh? Mo na'y nahitabo. Huwag siya matintal ni mo. Yan mo naman labanos ang imong kaputi. Labanos. Oh, yun. Kahilas mis putot nga lagom. Mo ni hinungdan nga basa ang akong t-shirt. Kay gihimo man akong tuan niya. Ako man gitrapo. Pero, nalangot ko mag-brow panty kay basa man sob.
Maila bitaw, maila. Ay, laro da ay. Klaro kayo, klaro kayo. Anya ang saman. Pawaman ko ni mag-t-shirt. Paghukas na lang, pe. Ayaw lang, kay dali kay kong panahuton. Ah, Tutut agi na ko na. Pero, ay, kamala ka. Don't worry. Naakoy dang sulbad si mong problema. unsa man? Naghatag mag-ayuda dito sa gawas. Ang tagaan ko, naghatag magpagkaon, pero wala ko dawata kay di matuon. Ha? Ganon di man ni mo matun? Way, lami. Labi man, pero, basta di matuon. Ambot ni mo, uy. Nya kay, naghatag ng sabog, first aid. Oh. Bong, nya ko'y dang tulo ka banid. Ha? Ipapilit niya ang duha sa dughan. Oh. Unya ang usa sa ubus. Bangag sa ilong ni mo, Bogart. Kawas na dyan natin din ay campington. Ayo una. Wapati ka masudlayin. Ha? Anak bang kutsiya no sudlay ko? Sudlayan una ika. Aron mo sa mo tagkagwapa ako manghud. Lipay dyan. Ganun di naman ta din sa gawas, may jigaw. Bago pa lang nawag sa Daddy Arturo. Unya? Matod niya, doon na siya. Maong atong paabuto na to din he. Ala ba ya, ang langgam ng tabi alasam. Nay, ala, may batong sa lubi. Na, lagana ni niya, uy. Bisag asa mo lang maabot. 1, 3, 1. Ala, watriwan. Nagisag mapusoy, ala. Ang ako kay watriin. Ha? Watriin ako, ala. Ligasan. Ala, Bay. yaw-yaw numero. Saba, lagana ni. Bisag asa mo lang maabot. Iwak kayong tukoy. Sabot. Hala. Wapalibag ba yan? Si Tokoy na nagpadong din eh. Bitaw no. Wag. Wag ka ni mag-uban sa ang langgam tabian, bay. Koyok tingali na sila. Tukoy. Ako yun na, tukoy. Unsay imong buhaton kung inigmata nimo naa kay 1,000. Matutog balik. Ano man? Aron nigmata na ko 2,000 na. Bangag sa ilong. Sa Tokoy. Tara dir. Tanda ko ha. Karon pa panahon na Tokoy. Na magyoy daghang katalagman sama sa bagyong linog. Maong ang mga tao nangandam og namakwit sa mga gym ug eskwelahan kay naay Ayuda. Bangag sa ilong. ikaw eh. Kamaog yun is tukoy na. May chigaw. Dalawa sunahan. Kadaghang dagkong truck. Sila si Daddy Arturo ka na. Yes! La? Excited na kay ko bay nunoy. Oh. Tabangan ko ni Daddy nga mga moral itakla. Aron mo sugot na kining magpakasal na ko. Mahimo na niya siyang takla asakar. Yay! Bay, ang ngayan na bay nunoy, takla asakar. Ang ngayan, nindot ay paminahon. Jigo asakar o takla asakar. Kana magdaan na siya sa akong bansagon. Iho, Jigo. Oh, naplastar nagparking ang tanang mga truck na puno sa ayaw na. Dihala ka mo, ha? John Puhanes, ang akong driver. Dihala ka mo, ha? Sige. Kumusta, iho, ha? Okay na kayo, Daddy. Tuod man. Mauni akong best friend si Bay Nonoy. Mayong unto, Don Arturo. Mayong udto. Maunay ni imong giingon nga imong best friend. Guwapo pero kas. Unsay gwapo pero kas, Don Arturo. Guwapo pero kas ug bahaw. Bangat sa ilong. Bayag sa ilong. Liwat kayo ni mo by Jigaw. Kumidyante sa si Don Arturo. Wa ko magkomedya. Bangag sa ilong. Dali, Daddy. May ipaila-ila ko nimo. Aha. Doon na tas ilang camping tent, Daddy. Mao ba ka na ang imong giingon nga imong pangasaulon? Yes, Dad. Masya karon Don Arturo. Kay gawas nga gwapa ang gustong pangasawon sa imong uniko iho. Buutan pag yun.
Oh, Lagi. oo ba? Oh, guwapaw niya. Buutan. Asa ka manangko nga na doon, Arturo. Karon, makakita ka yun ron. Makita yun ron ni Mau. Excited na kayo. Oh, Daddy Arturo? yun na. Kinsa ka? Ako ang pangasawanan ni Checo. Unswa? Ikaw di ay? Soon, ako na niya si Lalak asa ko. Wag gabae. Katawan mo lang ta. Ha? Tinood lagi. Gusto kong magkaton kung unsaon sa paghimo. Anang espesyal nga budbud taas, dako, lumuhi og sinaw ang tumoy. Sululot. Minakaw man noon palayo. Katawan mo lang ko. Nga gusto magidunta kung magkaton sa paghimo. Unya, ako na yung isuroy sa tibok. Iligan. Sampol be, sampol. Badbad! Badbad mo diha! Espesyal na yung budbura. Taas, dako, lumoy, og sinaw ang tumoy. Lami panis kang manang. Badbad! Badbad mo diha! Oh, uy, bayam sabay man. Ang langgam tabihan, may batok sa bintana. Puwa nga, mas na sulti ka na yung langgam. May na, patay. Maminaw magyug ko, di magyug ko mo sulti ko. Minaw magyug ko, di ko kasulti. Yaw-yaw, nasag dumirong karan. Ako na unya ang mahimo ni mong kabahin sa pamilya ton Arturo. Oh, gawain sa pamilya. Ay, kay mahimo naman kong asawa unya ni Checo. Mura magkagtamsi, mura kagtamsi. Tamsi? Hambuk na siksi. Yes! Tamsi ko! Huyan ka ba, Daddy? Bangag sa ilong. Ala, nagdadi pa sa mga mahanbay sigaw. Ang magdadi na lang kudaan ni mo ton Arturo. Kay, ato man gihapon na patong. Well, ako'y pagsupa kung ikaw may pilion sa kung ni ko iho. Ang iyang kalipay, akong kalipay. Thank you, Daddy! Daddy si imong mata. La. Oh. Dili siya mo ibut akong ipasabot na di. Tuapas unahan. Unahan? Dali. Uban ko to sunahan. Oh. Tuwa dito ang anghel nga nagtago sa camping tin. Tinood na, tinood na. Kung ba, dali. Oh, no. Balik ko. Uban ko nimo. Kada ginaminaw kung makita siya. Maayong utol, Don Arturo. Ingat pa siya na ayong puto. Amin, takyod. Kabuutang bata. Siya ang giingon ako na di nga anghel nga nagtago sa camping tin. W-O-W. Wow. Wow, kyun na di. Mura siyang bulawan. Nga bigilaw sa lapok. Kulitik. Sakto kayo, Dad. Buto ko niya, ha, iho, Diego. Siya ang gusto kong mamahimo ni mong asawa. Siya, ugwa na ilain pa. Daddy Arturo, ipanumpa na ko nimo. Siya lang ang babae nga akong mahalon og panggaon. Si Takla lang. Kung mo, gusto kong ipahigayon na yun ang inyong kasal sa labing daling panahon. O, Daddy. O gikan karon Takla, Daddy Arturo na ang imong itawag kanako. Yes! O yun baka Takla nga magpakasalta sa labing daling panahon. Ha? Takla? Ang kanahon, gitanyagan dayon niya og kasal si Takla. Samtang ako, nga may offer gid ni Tiago og kasal iyang gipaliparan. No, dili na mahimo. No! Dili gyud. Pagkuha na imong sinumar, ha?
Adto mo si Tihel, ha? Aron sa ingon, mapahigayon na yun ang inyong kasal. Ano saman? Musugot ka ba, takla? Musugot ka ba? Bisan asang simbahan na pa kamo magpakasal. Bisag sa gawa sa nasod pa. Sa Europe, sa Amerika, sa Japan, sa dahig. Abisan asang gusto ninyo. Tinuod na! Tinuod na! Musugot ka na ba, takla? Musugot ka na ba? Tubang na, Ate Takla. Akong barugan ang una na kong gibuhi ang desisyon, Diego. Ilhon ta una ang usag-usa. Una ta musud ang butanga. Takla, Di gyapon ka takla. Madato ka na. Ha? Maimo na ang tanan mong gusto? Oh, maimo tanan. Kay dato kayo akong migo. Doon yun ni ang daddy. Sorry, pero wa ko mag-apas sa bahandi ni Diego. takla. Nga nang mabungkos man taon ka, Diego, sa taong tilik magpakasal ni mo. Uy, Dili ka pa na ako. Di tagit kasi bukan. Kasal dayon, bisag karon pa dayon. Bangang sa ilong! ang mga buang ay, ang mga kwanggol, kuwang skagol. Naniid lang ko nila. Wa lang sila masayod, gani ako ibabaw sa lubi. Gipauga ko ng panty ug bra ni lalat. Basta maniid lang ko dali. Panitaan kayo sila. Aron mahibaw kong unsay angay kong buhaton. Bangag sa ilong. Ihalalat. Urag dili maayo. Unsay di maayo, daday. Di maayong ipamugos nimong imong kaugalingon sa tao nga way gusto nimo. Tinuod na! Tinuod na! Daday? Excuse me, una ninyong tanan. Uy. Asa makatakla? Muato na mi si Gian sa baybayon. Gian, tana. Ate Takla. Excuse me, daday Arturo. Asa ka sa? Matasap ka sa baybayon. Sundog-sundog. Abi ni mo, iho, Diego. Nakadahig kay ko ni Takla. Nakadahig kay ko. Tinuod na! Tinuod na! Nga naman, Dad? Talagsaon siyang pagkababay. Lahi kayo siya sa uban. Nakadahig yung ko, iho, Diego. O gusto ko. Nga siya na yun ang babay. Alang ni mo. Tinuod na! Tinuod na! Daddy? Ayaw yun siya buhi, iho. Don't let her go. Tinuod na! Tinuod na! Daddy? Bay Nonoy? Lakaw sabi? Sige ka na, tinuod na! Tinuod na! Tinuod na! Ay! Daddy Arturo! Uy. Excuse me! Uy, bayan. Nagdadi ka sab na ko. Asa man ka? Muatosap ko sa baybayon! Uy. Bangag sa ilong. Sundog sa bay. Sundog masan ni Baktin, oy! Basta iho. Ayaw yun siya buhi. Lahi kay siya nga pagkababay. Huwag gani siya mag-after o na interes sa imong mahandi. Bitaw, Dad. O gwapo kuno ko alang niya. Wapo! Sure ka? Ingon siya, Dad. Murag dili ko sure anang mahina. Iho, Diego. Bangag sa ilong. Ngara imong gisugo, daghan ganing lubi, kalisod gani ko, daghan ganing gata nga mahimo, ani, kay dagko maganing mga lubi, sugdan ko na ang pagkagod nining mga lubi. Uy, buya, ang langgam, naanasab, nas bintana. 005, 005, adik ka! Makaligaw lang gama. Ito ang milupad na palayo. Bayan na dilatar noon ko sa kong pagtrabaho tungod di mo lang gama ka. Kagod na koy.
Baya. Oh, baya pa yun. Oh, baya yun. Kalami ining utan Bisaya nga akong gipaniod to. Baya, kisabay nagluto ini. Ako, Daddy. Ganahan di ka ni Daddy. Oh, talagsaon ang iyang kalami. Oh, daya, nahinumdum ko ining lamia. Luto og timpla sa imong Nanay Maria Picat. Natural, Dad. Si Anhing Nanay Maria Picat, mao'y nagtudlo na ko sa pagluto ini. Oh, maudi ay. Oy, may naalala man si Don Arturo sa in-English pa. Don Arturo, say-say na sa bisi mong kagahapon, Don Arturo. Kailangan ko minaw, aron, kiligo na sab ko. Lain naman kagkiligon kay mo diretso ka CR. Ingon og sa nanumbalik na sab ang among kagahapon ni Anhing Maria Picat. Ingon ini ang nahitabo kaniadto. Nag-abot ka gyud dinhi sa amo. Imogit kong natultulan, Arturo. May Samson. Sa taong dili interesado, daghan og rason. Apan sa taong interesado, mangita gyud og rason aron makita ka, Maria Picat. May Delilah. Arturo, tilawing akong luto. Pasensya ka na, ha? Utan Bisaya ra gyud in taon ni. Maura ni ako ikadalit nimo. Makita ko lang ikaw, Maria Picat. Kompleto lang akong kinabuhi. Sige na, eh. Kauna ni ining akong niluto para nimo. W. Wow! Kalami! Ganahan ka? Sa tinuod lang. Di ko mukaon og utan kay lagi. Nakanad ko nga steak yun. Karni mahalong isda lang ang akong gikaon. Pero sukat nga nakatilaw ko sa imong giluto. Gusto na ko mukaon og utan Bisaya. Salamat, Arturo. Bisamot ang katamis o kalami sa imong luto, Maria Picat. May Delilah. Ay, kalindot. Kinot sa kong gibati, kikilig na sa buod. Ayaw pag dito si Ara, lain na makakiligon. Abi ni mo, Hercules. Alang sa inyong kasayuran. Dili ko gyud makalimtan ang kalami sa utan Bisaya ni Anhing Maria Picat. Oh, lahi ra gyud sa uban. Apan karon, nanumbalik ang tanan. Kay managsama mo iho Jigo og linutuan. Ang tiplada, ang kalami. Salamat, Daddy. Tungod sa utan Bisaya, misamot kog kainlab sa imong inahan, iho Diego. Ni Anhing Maria Picat. Og ikaw Diego, ang mas tamis nga bunga sa among pagminahalay sa imong inahan. Pero, anong wa man kumuliwat sa imong hitsura, Daddy? Bahala lang tatog wa kumuliwat sa imong height. Tungod siguro sa naghingapin kong gugma sa imong inahan. Anak magkuno na iho Diego, kung kinsay mas in love adto maliwat ang bata. Anak din na, Daddy. Liwat na ikong Nanay Maria Picat, katupago ng naong. Ayaw pagsulti, anak Diego. Kay ang taong buutan og matinabangon, og may taas nga respeto sa mga tiguang og bata. Gwapo alang nako. Tinood na! Takla. Excuse me ninyong tanan, ha? Busog na ko. Anilangon ako sa baybayon. Ay, pabadsiyan natin takla. Ay, busog naman ko. Padayon lang hindi diyan! Nakadungog ka, Daddy, kisulti ni Takla, alang nako. Karon, urag sure rin ko. Guwapo ka gyud alang ni Takla, iho Diego. Guwapo ka. Pura buyag. Labangon og pahinti ka laod. Tinood na! Ay, makalagkat!
Makalagot! Makalagot yun! Nabuhay ka na, babay! Oh, kinsa man rin? Kanong kong tao, nagyaw-yaw ulit karong kusali ha. Bogart! Imo ng tingog! Pero wata ka makita! Kaya ko ibabaw sa puno, as bubilat. Uy! Kanaog diha, uy! Naog de! Magsulti ta! Unsa? Dira ni ka sa ibabaw kay naniid ka? Ulit! Baya. Huwag gising libutan. Abi ni mo, naniid ako kay dugay naman kayo. Dugay na ko sa kalihok ka na eh. Ha? Bugart ko ni. Unya? Unsa may imong napanid-an? Sa tanaw na ko, muragwa na yung paglaom pa ni Diego. Unsa? Pangag sa ilong? Uy, si takla, ni apay gusbay pa yun. Hikayon na des. Lumsan ko ng payhana. Unsa? Dool na lang siya. Baya, inaya mo tingog. Hinay ato? Tuan, niya tong bata dito sa tent. Si Gian. Oh. Pero inaya mo tingog, kita kali babatian ka. Miliko, tinuon! To ng bata! Lumsan ko na gid ng bayana ron. Ayag binuang niya, lalat, mariskuido ta. Hayag pa kayo. Tagang mga matangan ni tanaw sa palibot. Makalagot. Miss Lalat? Nga nung may duwal mo ka? Ni ako kay mangayo kog sorry nimo. Saan sa man? Wa ko tuyo ang ma in love ko ni Checo. Unsa? Maunay tinuod. Dihang imo sing gibasta ni atong nangharana siya nimo. Naluoy gid kaayo ko niya. Pero wa ko magtahom nga taliwa sa kaluoy. Mipandong ang gugma. Tinuod na. Charot. Mao kanay tinuod akong gibati alang ni Diego, Miss Lalat. Tinuod na. Tambay na buang nakabugay. Ha? Mura magasinunoy. Sige, tinuod na. Pero time pa sure ka? Kagwapa ni mo niya ma-inlove ka sa putot nga lagom. Murag bakukam. Lahi ko, Miss Lalat. Wa sa hitsura ang matuod nga gwapo alang nako. Kundili naa sa kaputli sa iyang kasing-kasing. Tinuod na. Ay ko patunguan na oy takla. Naibaw ko oy. Kwarta ra mo'y imong giapas ni Diego. Di na tinuod. Ay pagilong bugart oy. Dili ka na tinuod. Syudad nun ba kang pagkapapay? Og nagtrabaho pagit ka sa bar isip dancer. Oh, tinuod na. Pero wa na magpasabot nga dili putli ang akong pagkababay. Tinuod na. Berhen pa ko hangtod karon. Tinuod na. Ay kung patuwaan na takla. Nahibaw kong nagpakak ka lang. Di na tinuod. Pagilong lagi ba? Ilong ka. Oh, naara nimo kung dili ka mo tuo. Basta kay mao nay tinuod. Tinuod na. Sige. Ah? Ako sa bugay ron. Kayak ang tagit ka ron. Sa akong bilahan ron. Wa na ba ako mamante? Uy, bangag sa ilong. Utana na yan. Hilamay, kami pangutanan to koy kay gisapot ko. Burak lagi mo dito koy. Nganong ang barko, dili malunod bisan sa kadugay nga nag-utaw-utaw sa dagat. Ngano? Kapit na naman lang na, wa may congressman. Bangag sa ilong. Tinuod na. Makatakot. Langgam tabian. Baya, ang lagam, tanaw. Tanawa ra. Nagdungan biya si Tukuyog ang langgamay na. Bato kay. 5, 6, 7. 5, 6, 7. Adik. Minupad na palayo si Migo Langgam ako. Lakaw na lang sa Tukoy. Kadito na. Isa lakang niya. Kalma sa. Mutana ko ni mo ito koy. Pride magyug ka. Utana na yan. Kini. Asagikan ang asin. Sa tindahan. Bangag sa ilong. Migo Langgam, Migo Langgam. Ay, sige tag istoryas buang. Kaya ini mabuang patag apilan ni. Magar,
Sige na, kaon na dito ka. Kayo man og kaon, manggi ka na tao ba ni Daddy Arturo? Chard.com.ph. Kaon na ba? Di lagi maton. Pangas ilong. Asa man ang rumbo na to karon, Don Arturo? Mula hus unata sa daan bantaya. Unya, may gi-assign sab ko padong dito sa San Remigio, sa Tabuela, o sa Tubura. Man sa daan bantayan, Don Arturo. Asam talahos. Mula hus kita sa isla sa Bantaya, sa Santa Fe, ingon man sa Madridejos. Okay. Oy! Hunong! Hunong, Hercules! Hunong! Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni OG Kumpok Rakasa. O palihog day ka no, mga kalasanos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.